sa balita, kahit sa kalingawan. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok, kahit Manalangin tayo sa Poong May Kapal upang tayo'y gabayan at proteksyonan. Sabay-sabay nating ipanalangin ang Orasio Imperata para sa 2019 NCOV. Makapangyarihan at mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan.
gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Katugnaw. Good morning. Sa ingani nga panahon kagay Art. Good morning. Mo-duty ka, dili. May buntag. Good morning. Matanabi? Good morning! Disyembre 18! 2020! May buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag world, may buntag yung tanan. Maulan nga Biyernes, nining adlaw. Maulan yun, ha? O ga... Grabe ka tugnaw. Tugsnyaw, grabe ka tugsnyaw. Tugnaw. Samot, kailangan og Biramax, kay Muok-ok. Depende. Depende ba din, ha? May 3 days pa ya. Yes, ikatulong adlaw sa Misa de Gallo. Kay aduna lang kita ay 7 days before Christmas. Kung gusto kag exact yun, 6 days, 17 hours, 4 minutes, and 43 seconds. Good Bright morning, light ka. good morning, good morning. Basta Biyernes lagi bright ka. Ay, siyempre. Anong day lunes mausap day magka patulong og weekend magka bright. Oy, maulan ha, katong mo gawas diha. Magdala og mga raincoat, mga jacket, butas, katong mga magmotor, paliw ginahinay kay slippery when wet. O gato mga puyo diha dool sa kasapaan. Dool sa mga streams, sa mga kanal. Bantay-bantay, di ka kumpiyansaan ang panahon, basig mo sa kagalit ang tubig. Ay unya mga igala atong may nabi try na tog tawag ang pag-asa ngano maning nga nagulan-ulan man kagabi pa ni actually. Medyo tugnaw gyud ha. Yako, kamo di mo maglibog ng pag-asa nyo. Kung init mo reklamo mo mag-init. Oo. Kung ulan mo reklamo mo ulan. So sa may itong gusto gyud. Oo. Mag-snow. Siguro sa kon ano. Kaya di ba magulat naay pasuluray nga bagyo. maugaling. Siguro nakita to mga nanagi pattern ng any mga panahon na, di ba bago lagi to gihandom tong sindong. Yung any mga panahon na marag medyo tingsulod na sa mga LPA sa ato ang kon. Kay basin lang siguro katong September, October daghang kayo naghimog mga kasalanan. Kunya pag-abot sa November, December, diha gipanggabaan. Good morning again, Biyernes karon. Good vibes gyapon ta. Ang atong hotline diri sa Gahi ni Bay sa Home Radio 0915-582-5534. Wala mi nagpaila-ila. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok. Ang iyong sulugon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. Yon. O siyempre ang atong question of the day. O ito na, siyempre pag Pasko. Kagay basta Pasko, muna yung gingon. Pag kay reunion, mga parties. Og mismo sa Pasko, di ba, usahay, dito ka, kung nana kay pamilya, dito maging ka mag-Noche Buena sa imong pamilya. Tapos ang uban din, after pila ka hours, kung ka down mo, balik ka, musulong. Sa mga lolo, lola, in-laws, may anak. Mo ni ang mga original nga mga akyat bahay. Kana. Legit nga akyat bahay. Tapos pag umanana, dito na po ka sa mga friends. mabalhin na So, po. mubalhin na ka, mubisita na sa ka. Mo na nga pa nang mutaas imong BP o imong sugar level. Ang problema ron, kay na ay COVID. Mao na. Ha? So, ang ato ang pangutana, okay ra ba ninyo? Nga wa say dawatay og bisita karong Pasko. Mao na, may gala. Mo na itong pangutana karon. Mudawat ba mo og bisita sa Pasko? Kana. Sige. Una nga option. Oo, mudawat ko. Okay. May problema, wa ko'y elan na. Sa bagay, kung nako'y alcohol sa kwan, namo ko'y nga na. Namo ko'y footbath sa balay. Namo ko'y kwan, okay ra. Ikadua, dili ko mo dawat. Delikado kay naiidaran sa balay, basi ko niyang matakdan. Ikatulo, depende kung na'y dalang regalo. So, tubag nga alang sa ato ang question of the day, mga kagahi. Tanaw na to kung kuan gyud ba kay kabalo ka na alarma ang Health Department nga basin pagka January managhan ang COVID cases. Tinood. Kaya nga di aman ang panahon na nga magtapok-tapok. Bilang again, we have to consider always nga matag-usa na to career. Nakalimot na kayo sahay? Tungod sa kabibo ba? Uy, di ba na pa may COVID? Nakalimot. Kunya, napoy uban nga, grabe kaayo nga kumugrit gani, kanang lips to lips. Oy! Muna ni Migala. Imbis nga kanang beso-beso lang, ang uban, lips to lips gyud. Nabi uban art nga mag-Christmas sa legit. Pag uman sa legit. Dili,
sa bispera sa legit. Bispiras ang legit. Para di kayo halata. Ana. Unya Tapos pagkapasko gyud sa illegitimate. Tapos pagkadlaon sa mga saibit. Ana na siya. Nung master magkikayana. Tungod kay ato kini nabasahan sa Aliwan Comics. Ha? Mao ni dia. Ay, so again, mudawat ba ka og bisita karong Pasko? Oo, dili, depende kung nadalang regalo. Kani gitumong gyud nanto ni Biyernes kay pagkaugma Saturday kasagara mga batan-on. Oy, mga ginikanan bi, mga gagahi nga mga ginikanan. Palihog na kog pukaw sa inyong mga anak, ilabi na ka ng mga teenagers. Kanang kung di ba nya pakusiga may ang radyo kay ngano man. I'm sure ma-inspire mo sa ato ang bisita karong buntaga. Alang sa atong certified gahi kabay. Literal ni nga gahi gyud bay. Pwede yun ganyan. Buro magikampa ni mo kayo na kayo magagahi. Kay pagsulod ka ganina nahikapan na ako Hoy! kapisan. Gahi gyud bay. Kani kagayanon, kagayanon. Kagayanon. Tapos, kabalo ka, ni-graduate siya, member siya sa PMA Masidlawin Class of 2020. Karon. Pero alya 1 year lang siya sa PMA. Hamsa ko ni quitter lugar sa quitter. Dili. Oh. Dili. Gipili ni. Tulo lang sila sa tibuok nga Pilipinas. Unya yun ka kay ngano? Guwapo, Hay. tangkad, Huy. dakong sapatos, May kasabihan, pag dakog sapatos. dakong bidyas. Ana. Unya naikilaw smile. Ha? Inandahin nga dito mo mag-eskwela sa kanang ADFA. Si Adfa. Dili AGFA ka na sa kanto. Australian Defense Force Academy. Patay ta, mag-Australian accent tani ha. Ha? Og, ni-graduate pa siya sa University of New South Wales. Ang grabe kayo may gana. Canberra Class of 2020. Grabe. Kabalo kasi kurso niya. Basig abi niyo mga BS Math lang ni, mga anak lang ni. Basig ka na di. Basig commerce na ni. Commerce ra ha. Bachelor. Kanang para sa yun. Kay Waymat, Mascom. Mascom. Ana. Bachelor of Science in Aviation. Aeroplano. Aeroplano. Bachelor in Science in Mathematics and Statistics. Ulba. Unya, Philippine Military Academy. Then, graduate sa Australian Defense Force Academy. Di nato ni pagkadugay-dugayan. Again, mga ginikanan, I hope you'll be inspired. O mga bata diya, mga teenagers. Aniya ang ato ang certified gahi kabay. Ha? Nga si, unsa pag-pronounce ni mo, anak? Sa iyang ranggo. Unsa pag-pronounce? Saan pagpuranin ka dyan lang? Ha? Unsa? Sige. Nakaanta ka problema ng lugar, ha? Wala man nakabutang din sa kong listahan. Naoy! Nakakala na o? Nakangin ito? Unsa na pagbasa, anak? Ang iyang pangalan? Di na niya ngalan, ranggo na. Aurang ko din na? Abi na ko pangalan na. Dili. Unsa na, murang istin? Ensign? Ha? Ensign? Aha. Ensign Leonidas Valmoria Jr. Tama ba na? Mo na siya equivalent sa teniente, lieutenant. Kaya mo nga ang ranggo sa Philippine Navy. Good morning kanimo. Sir, good morning. Ensign Valmoria, sir. Alright. Ato ni sugdan mi. Kanang nag-eskwela ka diri sa atoa. Yes, Sa katong pag-college nimo. since elementary pa good. Elementary. Oo, Cagayanon yun eh. Pure Cagayanon good. Pure Cagayanon yun. No? Asa napit sa Cagayan ni si Inside Valmoria napit. Di na ako disclose kay namunta sa military. Kanang lugar lang. Somewhere in sa barangay lang. Barangay 22. Sa dili yun sa poblasyon. Poblasyon yun ay. Mga nanang pormahan no ko isulti ba yun? Labi na ang cellphone number, anak. Di yun na isulti. Let's talk yun, ani. Kanang imong nahuman yun ang imong Bachelor of Science in Aviation. Nahuman ginawa. Nahuman yun mo. 3 years. Pati ang kaning
Bachelor of Science in Mathematics and Statistics. Double major mo na akong kaduha nga major. Double major. Asa man ini mo nakuha in science, sir? Sa University of New South Wales, mo na siya ang partner na university sa Australian Defence Force Academy sa academics na phase sa Montreal. Oo. Asa nag-high school si Leo Balmorea Jr.? Nag-high school ko sa Liceo de Cagayan University. Liceo. Liceo. Oy, mga taga Liceo, good morning. Naagboy produkto dre. Unya, ni-apply ka sa PMA. Nag-apply ko sa PMA after nag-college ko sa one year college ko sa MUST Sauna sa Nag-MUST ka pa? computer engineering. Okay. Then nag-technical entrance exam sa PMA after 1 year. You were 16 years old. 17 years old. 17 years old during that time. Alright. Karon, nadawat ka sa PMA. Yes. Kanisa, agnan siya. Na yung mga batanon diha, gusto mag-PMA pero basin lisod. Lisod ba ang exam sa PMA? Actually, for me, ano man good kay math, ano man good ko, kanang enthusiasm ko sa math and science and as well as English. So for me, medyo easy lang siya. Hindi man gid kasi ingon nga lisod gid kayo for average kay sometimes ginatudloan man ako akong mga nephew and nieces about sa mga math. Pero more gid siya gyapon nga mga questions sa mga entrance exam sa other college. Kasagaran. Same lang gid siya. Gapon. So meaning kaya sa mga ordinaryo. Kaya kayo. Oo. Karon, pagkahuman, nag 1 year na ka sa PMA. Nahuman ako akong first year pleb Ang tawag ka na, no? Pleb. Plebwood years. Time sa, nganong PMA ang imong gisudlan? Nganong gusto ka mag-military? It was sama sa gingon na it was a childhood dream for me pod kay akong kuya nag-PMA mo pod sa una class 2006. So sa iyang mga recognition, sa iyang mga graduation dito nakaadto man ko so na-inspire ko and murag na tanom na sa akong nga mag-PMA pod ko sa pohon. Mag-PMA pod ka. Nakita po na ko ang fact nga pag musulod ko diya walay gasto akong parents kay Ayun. libre tanan allowance sa books, uniforms tanan pati college. Nag-eskwela ka na, libre ang imuhang tuition, sweldado pa ka. Tama. Diba? So, sama na. Mga gini ka na, ipatry lang good. There's no harm in trying. Di ba? Kaysa ang inyong mga anak kung asa-asa pa na moagto. Di ba? Ana, masul sa droga, magrebelde, o unsa pa na diha, no? At least dire mapuslan. Karon. So, nganong after 1 year naman, nganong mga wa man na nalahos? Oo, giunsa ni pagsulod sa Australian Defence Force Academy. Mao ni ang murag equivalent pud sa kanang mga West Point sa Amerika, no? Sakto. Mao ni ang kanang mga wala ba? Kulba gigaya. Gahi gigay ka gid. Gahi kay kadiya. Ngano naabot man kadiya sa Australian Defence Force Academy? So naay contract ang Philippines ug Australia na gitawag nga Defense Cooperation Program nga magkuha sila og 3 cadets every year sa Australian sa Philippines na ipadala nila sa bali exchange, one-way exchange. Murag ka ng kung sa tawag ani kanang exchange program. Murag nga pero one way lang from Philippines lang. Philippines lang to Australia. And then nagpa-test sila mga English test, mga other interviews and then moto napili may tulo ka buok ng taga Mindanao. Tulo ka buok ra mo sa Pilipinas siya pareho mong taga Mindanao. Kisa man ang mga kauban nimo ato inside kauban ako Second Lieutenant Salazar sa Digos City. Digos. Ug si Second Lieutenant Keith Artiza sa Esperanza sa Agusan del Sur sa Portland. Gahi gini mga Bisaya bay. Dila pa lang gahi pud. Oo. Kani karon asay mas lisod nga training ang atong PMA o kini sa Australian Defence Force Academy or pareho ra ang level sa training nato nga world class gyud ning ato ang Philippine Military Academy. So by experience ang academy duha man gid ang phase ana ay military training ug napoy academic training. Sa sa my opinion ako sa PMA is mas lisod ang military training kay 24 hours gina siya nga military training. While ang academics na alay certain hours pero while eskwela pud ka sa academics napoy military training. Sa ADFA same gyapon, more gyapon ang istorya ha, but ang ilahang academics phase mo gabigid kalisod kay university man gud siya more ang mga classmates civilian good. Okay. So university gid siya nga like university gid siya. So nya kon pag siya world class pag siya nga university kay
Actually, gi-check na ko. Na siya sa top 50 worldwide ranking. Sa Ah. University of New South Wales. Ana. Kabalo ka, Bern. Labi na ito, mga anak ninyo diyan nga medyo utukan. Ha? Kani si Lieutenant Valmoria. Elementary sa Corales Elementary School. Salutatorian. Corales, ha? Oh, Corales. Salutatorian. Wow. Ha? Unya, scholar siya sa high school, Paingon College. Kamanghuran. So di ka pwede makilala basta mga kamanghuran, mga spoiled yun na. Ha? Yun ana. Karon, nganong, di ba papilion man mo ana kung naka sa Philippine Military Academy, asa ka mo sa Army, Air Force, yung labi na aviation unta ka, no? Navy. Tapos, naay ka ng Navy, no? O unsa pa na ikakuan? O ka sa Philippine National Police. Nganong Navy ang imong gipili? Actually, open ko which service kay as a patriotic nga tao. Whichever ko anak ko sa akong self good, whichever ko iputang ilakong assess nga service, akong dawaton. So akong nakita ang sa akong mga kauban, gusto sila mag Air Force, gusto sila mag Army. So ako nag-Navy na lang pud ko. Navy ka. Pero okay. wala gyud koy problema asa ko nga service. Oo. Pero napod sa akong una nga magpiloto. So ang Navy naman sila unit nga Naval Air Wing. Yes. So akong giko ang degrees aviation para magamit na apply na ko sa So, kuan yun ka, maka-drive ka mga eroplano o ka ng mga helicopter. helicopter soon. Hopefully. Kani ba? So, sa kataas ni mong ingani Brad, hanto nabtan nimo karon. Nagka-love life bagyog ka ng mga panahon. Or dakong tabang ba kung namang gyud galing? Karon, ana ba? Naana ba nakapatukbil sa pungango sa imong kasing-kasing? Sa una na but Ayay. Sa una na. Ayay. may priorities in life nga. Ayay. Ka and So LDR, karon, single ko pa. Ayay. mga kagahi, taba! Kulba, ha? Kulba. Adi, wala na makapili na sakto. Yan nani, samot na ko nakapatig. Ay, grabe ni kung inganing pormahan ni. Unsay mensahe ni Ensign Leo Valmoria or Lieutenant Valmoria alang sa mga batan-on nato karon? Nga grabe, ang ilang una-una naara sa TikTok, naara sa Facebook, naara sa ML, Roblox, ayun ana, unsa man mensahe niyo para nila? Okay, sa mga kabatanunan sa Dakbayan sa Cagayan de Oro, dili lang sa Cagayan de Oro pati sa tibok Pilipinas ug sa mga worldwide nga naminaw ug nagtan-aw karon sa gahay ni Bay. If you really want to enter the military, do it 100%. Ayo pagdodua gyud. And then sama sa gingon ni Sir Art na try lang. You'll never know if you'll never try. Mo gina akong sa kay ako nag-doubt pag ko sa akong self sa una, bigin ako dili ginaw kaya kay grabe. Abi na ako din ako makain training kay payatot gid ko sa una nabitaw. So agabi ako ang self-doubt sa una but gitry lang gina ako with support pod sa akong family. Together pod sa family and friends, suportahi pod inyo ang mga kabatanunan kay mao gina sila mo kamo ang mag-inspire gid sila ha nga mapadayon nila ilang mga gusto sa kinabuhi. Sa kasap na dili lang sa military but other fields in life. Very good. Facebook page, Facebook account. Asa makita si Ensign Valmoria sa Facebook? Sa Facebook makita lang ko niya as Leo Valmoria. Leo Valmoria. Valmoria. Yeah. Okay, mga girls! Sa mga nakalit mga nimong bugaw. Sa mga namugaw na may last na lang. Pag PMA, grabe, kulatahon ka diya. Grabe ang training. Yan yung kapayatot kay ka. So, unsa tinuod yun ba na? Kinahanglan yun ka nga kanang Physically. barbell ka una ka magtog PMA? Tinuod ba na? Actually dili gid siya sa lawas ang punan. Ang utok gid mong punan ana. Utok. Ang imuang will to survive lang gid. Determinasyon. Determination lang gid. Kay nakoy mga nailan nga mga dagkog lawas pero pag abot dadto nang quit lang. So wala gid na sa padakway lawas na sa padakway kasing-kasing sa utok nga kayanan gid mo ang training. Alright. Nagkakayong salamat. Salamat, sir. Na-inspire kami kanimo ang Ensign Leo Valmoria Jr. sa Philippine Navy nga graduate sa Australian Defence Force Academy Class of 2020 sa University of New South Wales Canberra Class of 2020 Certified Gahi Kabay! Thank you. Paingana ba makaabot kay nga na nga po si
Masuko pa ba naghugas og plato na? Bay. Maikog naman siya ito mga. Makasuguan na, bay. Uyab, bro. Oras, alas, 7:12 sinanihan nato mga gahi. Thank you, na balita. Thank you so Thank you. Mga balita nga dapat nimong mahibaw-an. Mga balita nga gibantayan o gitutukan. Ayaw pagpaulahi. Dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi. Art Bonhoff Jr. Aniana ang mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita. Mga gahi nga balita, hatod ka nato sa Cherry C. Calcium ascorbate with Kamo extract and zinc. I-search ninyo ang Kamo. CAMU. Tanawan na ang ato ang picture nga nadia sa ato ang Facebook account. Kamo extract. The highest concentration sa vitamin C ever. Naa kini kanato. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. O kaniyan detalye sa ato ang mga gahi nga balita. Patay ang usa ka 3 anyos nga bata babae human na ano sa sapa sa Matanaw, Davao del Sur. Kauban sa bata ang inahan ini nga na missing. Sa investigasyon sa kapulisan, patabok sa sapa ang mag-inahan nga pauli unta sa ilang balay diyang kalit lang midako og naghagrus ang tubig. Ubay-ubay ang mga nadakpan tungkol sa pagpamaligyang shabu. Sa saan Misamis Oriental dakpan si John Paul Taban nga napalitan og balor 500 pesos nga shabu. Sa Taguluan Misamis Oriental arestado si Erwin Canabal nga nakuhaan og 2 ka putos sa shabu. Sa Patag Cagayan de Oro sikop sa kapulisan si Samuel Garcia nga nakuhaan og 1 gramo nga shabu balor 6,000 og 3 ka gramo sa pinaugang marijuana. Sa Kawayanon, Valencia City, Bukidnon dakpan si Vincent Lasanas nga napalitan og 5 ka gramos nga shabu. Ug sa Barangay 39-D Davao City, dakpan si Al Sherwin Nang nga napalitan og 1 ka putos nga shabu. Suspect trabahante pa yun sa lokal nga gobyerno sa City Treasurer's Office. Arestado ang usa ka lalaki nga nag-utuba og kasong double murder sa Lantapan, Bukidnon. Suspect gilang si Joven Gawahan nga 18 ka tuig nang gatago-tago sa mga otoridad. Arestado 4 ka lalaki tungod gyapon sa illegal nga tari-tari sa Lumbayaw, Valencia City, Bukidnon. Na-recover gikan kanila ang 2 ka manok panabong og taya nga kapin o sa 1,000. Na-recover sa kasundaluhan ang mga bala sa mga high-powered firearms sa Barangay Huyoy, Tanggob City, Misamis Occidental. Nakita kini sa usa ka mag-uuma sa kasagbutang bahin nga daling gi-report ngadto sa mga otoridad. Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! Ang Birahi Art, hatod ka na ito gyapon sa Cherry C. Calcium ascorbate with Kamo extract and zinc. Kini ang bitamina nga sa COVID makapalikay ug sa atong lawas makapapiskay. Ang bitamina nga giendorso mismo sa mga doktor nga mga gwapa. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Cherry C. Biyernes naman dito ron. Friday. Daghang kay tang mga gipang pasibaw nga mga issue. Pero naay usa ka sektor sa ato ang komunidad o katilingban nga kinahanglan kanila maminaw kita. Oh no! Nanawagan ang mga hugpong sa mag-uuma, ilabi na sa Mindanao, nga sila sa gobyerno tabangan og kanila maminaw. Kay sukad nga naigo sila sa pandemya, hasgang pordoya gyud nila sa ilang panguma. Tungod sa mga lockdown nga nahitabo, wa gyud sila natiti sa tanan nilang kahago. Sa ilang mga abot,
wa gyud sila nakuot sa ilang kahimtang, wa gyud sila mahimuot. Ang gusto sa mga mag-uuma nga unta hatagan silag bilis sa gobyerno. Sama sa paghatag nilag libreng pananom og libreng mga abono. Kana daw bitawng di lang basta maginagmay sa burno og mabubo para sab kanila ang pundo nga dakong parte labi na sa bayanihan to. Aron makabawi sila sa tanan nilang kahago. Luoy kayo mga mag-uuma mga kagahi kansang panginabuhihas kang lisura. Ang ilang abot gipatay sa mga imported nga produktong pang-agrikultura. Ining abot sa merkado, grabe pang manghangyo ang mamalitay nila. Nga halos ilang baligya, ipanghatag na lang nila. Atong timan-an nga mga mag-uuma ang kanato gapakaon. Unta di nato sila pasagdan aron di pod sila gutmon. O sa gobyerno, unta sila prioridad ninyo nga huna-hunaon. Kung mga politiko, di lang unta ninyo sila hinomduman. Panahon sa eleksyon. Ano ka ba? Mga isyu nga dapat tutukan. Mga isyu nga dapat tagaang pagtagad. Mga isyu nga dapat birahan. Birayan! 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 Kainibay! Kainibay! Kain sa balita! Kain sa kalingawan! Kamigen's finest chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Bitter but healthy. Taste of satisfaction, Pure cacao roasted to perfection, from Mindanao. made with compassion. Sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Sabroso, chocolate sabroso, chocolate sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang balag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Lami ay. Kami mo dayag sa aking nga dahigon, umabati ko sa aking batikoson. Oh, Bati Arbonok Jr. Oh, Bernie Pitok, Pitok. Kainibay, Kainibay,
Lamig po inyong mga kagay sa usa ka maulan nga Biyernes kini inyong Hilas King Bernie Bitog-Bito. O ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Ay, katugnaw, kalami ba og human hug. Char. Anyway, oy, teka muna. Mga kagahi, kabalo ba mo usag yun sa prioridad ni Tatay Diggs. Ang Build program sa DPWH. Ang isa sa mga pinakadako gitutukan pag-ayos siyempre sa atong presidente. Labi na mga proyekto dinhi mismo sa Mindanao. Ato kini kumustahon ang update katikaran may tungod din nga build program partikularmente para sa mga Mindanaoan. Borag kagahi Art, medyo nakurat ka no sa spokesperson sa DPD. Abi ni mo Miss Cagayan no. Nako, abi mo. na kong kuan kanang tepa. Anagod sa, Uy, DPWH magkatong istorya mo galing. Nganong Mo ni ingani ang Cagayan de Oro nga mga tanan spokesperson ingani. ha? Para ganahan kita mag-interview gidong mayo. Nya. Basi mag-ilailan ni sila ni Lieutenant Balmorion. Oy! Ato makauban, makainabi ang spokesperson sa DPWH Region 10, Miss Vina Maghinay. Beautiful girl, Good morning, Vina. Hi, ma'am. wherever Hi, ma'am. Morning. Good morning, Miss Good Vina. morning, Sir Bertie, and good morning, Sir Art, Ma'am. and good morning sa atong mga listeners and online viewers. Ma'am Vina, I miss you too. Kay last na akong interview sa iya, napamang ko speakas. I miss you to. I miss you too. Miss Vina, love you too. Bitaw, Miss Vina, ato ning istoryahan ni Yes. kumusta unsa may mga development nato karon asa na ta o unsa na kataas? Labi na karon nga Kaning pandemya mga pag yun. kalsada. Oh, yes. Oo. Ato ni sugdan ha kaning mga kay kamo kaning DPWH namuakrig mga bukid ron diha para dili magpunsisok diri sa syudad mga Sa mga main nga mga dalan. labi na ni mga Cagayan de Oro to sa Hingoog to Misamis Oriental to Lanao area diha. Ato kumusta na kaning CDO Opol El Salvador, Alubi, Lagindingan Airport, Mountain Diversion Road nato, Miss Vina? Oo, yes, Sir Art. Karon, even though nga naata sa pandemic, padayon gihapon ang mga project sa DPWH in line sa program ni President Duterte nga Build, no? Kung ato yung butan ang kinatibuk-an nga high impact projects dinhi sa Region 10 sa Build. Ubay-ubay gid siya, sir, kay medyo siguro natay mga 100 plus na projects ana. Pero isa sa mga dako lugar nato nga project sa Build is katay mong gi-mention, sir, no, nga Cagayan de Oro, Opol, El Salvador, Alubihid, Lagindingan nato nga dalan. So para karon man good daghan tag mga projects nga kining mga diversion road projects kung asa aim gyud nato ani is para decongest nato ang traffic sa atong existing. Mga pila na ka porsyento kining diversion road, kining mountain diversion road? Sa pagkakaroon, sir, no, naanat ta sa 50.97%. So ang kanang inyong target nga completion date ani? Ang atong target completion date, sir, mga December 2022. But kita target completion date is based siya sa ato ang project cost, no, and sa ato ang project contract. So in the coming years, ma-additional na pud ta og pondo and ma-complete na pud nato na pud tay bag-o na pud ana nga completion date bali niya. Kay ang ato ang pag-compute sa atong completion is per funding man na siya, sir. Wa man kay problema ang funding karon sa time ni Tatay Digong. Actually, sir, since Build is isa sa iyang mga priority nga projects, iya gyud na gahinan og pondo even with the pandemic nato karon, do na ay mga adjustments siguro gamay, but sa infra projects padayon gyud gihapon ang ato ang pondo. Dakong tabang ni siya, Bern. Dako kayo, 15 naman tabang. Well, anyway, ganina, katong CDO Opol El Salvador, Alubid, Lagindingan, mo Mountain mga diversion. 50%. Karon napod tay CDO New Western Diversion Road. Muning dapit sa mga kagayart. Kanituan CDO Coastal Road, Kauswagan, Bonbon section. Kani ma'am, kumusta po ni ma'am? Kining coastal road nato sa pagkakaron? Kini siya, sir, kini atong CDO New Western Diversion Road, mao ni siya ang
ato ang isa pod ka diversion road nato nga mo divert sa atong traffic no along sa atong existing nga city streets and atong gi-an-aw gani ni nga maka-reduce siya og travel time no mga 50% gyud sa ato ang travel time ang ma-reduce. So sa pagkakaroon naata sa 34.30% accomplishment sa mao nga proyekto and target nato na siya mahuman by December 2024. So medyo layo-layo pa siya paminawon, taas-taas pa ato ang trabaho, but once makumpleto nato ni dako gid kay na siya impact. Ang usa sa mga problema na nakita nato diri no, madunggan nato gikan mismo sa DPWH kay kini bitang mga tag-iyag yuta nga usahay magmagahi kay maagian ang ilahang tama, no? yuta. So naresolba na ba ni sa DPWH o usa kini sa rason ngano nga nalangay sa mot ang proyekto sa build sa Coastal Road? In every project yun nato sir, isa yun sa pinaka-major nato nga ginaatubang nga mga issues yun nga medyo maka-cause pud yun siya og delay sa atong completion sa atong projects is kini yung atong road right of way issues. Dili sa katong mga lote nga ato ang maagian nga medyo daghan pa kay negotiations mahitabo kay dili mo giveaway ang tag-iya, but also maski diri sa syudad gyud mismo no kung atong storyahan pa atong drainage pud nato nga mga projects right of way gihapon siya nga issues kining sa mga informal settlers nga naag stay along sa ato ang mga alignment. So sag-asa gid siya nga project Unsay kasulbaran ka buhaton ana? Di-negotiate. Dili na pwede nga kanang ingnon niyo nga proyekto na sa gobyerno. Amo de. Para plan. Ana, Wa Miguel. Ana, pwede anaon na lang mo. Or para mahumanta. Isog ra mo sa inyo mga uyab. Yes, Vina. Dili pod pwede na sir no kay syempre napod tay mga humanitarian considerations medyo lain pod nga ato lang silang pahawaon basta-basta without relocating them, even though nga naa sila sa informal settler nga sector, dapat gihapon gyud nato sila iplastar no ug ipahimutang kay syempre dali ra kayo ang 888 pod karon. Tepasa. Kani ako nakuan. Tinuod illegal structure man na diha. Ngano di man na kaya sa gobyerno Aberbi, no? Nga ino ang DPWH. Sige, ano diha? Kinsa may dapat mag-relocate ani ang DPWH o ang local government? In terms of relocation, sir, it's the city government yun ang mo provide. So dili hilabtan sa city government tungod kay mga butante. Tama ba ko? Bernie? Kay sa DPWH, sir, maghatag ni og estimate sa katong mga maigo nga mga structures, maigo nga mga families kung asa muagi ang alignment sa among projects. But as to clearing na dayon din ang area, pag-relocate anang mga maigo nato, it's under sa city government na gidayon siya, sir. So nagi may tabuan na nga for example kung private na yuta ta kung magpagahi gyud siya ma'am unsa gi posible may tabo wa ba may tabo undangon na to ning dalanay bahala di na nakutob o magkinasuhay ba gyud na ma'am o idugang nako sa kanang gisulti ni Gahi Bernie nga di day pwede magamit diri ang kanang law on eminent domain. Kuan siya, sir, naagyapon tay ginatawag nga kining expropriation sa kanang property nga dili gyud but taas kay siya nga proseso, sir, no. Naapod tay concerned office nato ana nga gahandle ana mga concerns. In fact naapag gihapon tay mga ongoing karon nga mga expropriation case alang sa katong mga projects nato nga naagi mga areas nga medyo lisod i-acquire ang agian nato nga alignment. So maunay usa sa mga nakalangay. Maunay nakalangay, tama. Yes, sir. Oo, sir. Niya dapat kamay na bakal na bay? Kamay nga bakal? Oh. Dili pwede kamay nga kahoy. Niya viral lang sa gobyerno. Ana. Anyway, ato nang istoryahan kanang with lawyers kay basig buntag biya kay sayo si Bina noon imbis nga gwapuhan na sila na siya nato. Ana. Kanang Miss Bina, naay nangutana diri. Kanang unsay update sa Balulang Makasandig Bridge. Ayo, tama kay no. Dugay na kay ni sinsendong pa niya labi na ron nga ting ulan gikan kini kang Bernie no. Bitok-bitok? Dili diatras. Unsa man ni kanus man ni ang timeline nin taon ni ining Makasandig Balulang Bridge. Oo. As to the specifics good sir no sa kaning ato ang Balulang Makasandig Bridge, isa pud ni siya sa ato ang proyekto nga
mahulog siya multi-year nga funded nato siya nga project. So ang ato ang kani siya dako man ni siya nga proyekto. So kining atong mga big projects dili man na siya kasahan og hatag og pondo. So naatay mga allocation ana for this year, then ang continuation ana niya is pang next year pa. So Pero usahay pero siya, no, di- pero Miss Vina, pakiingon lang pod sa DPWH, no? 9 years na ba ato ang nilabay? Unya hangtod karon murag wa man gyapoy na tabo. Dili ni para imo langga ha. Para ni sa inyohang mga amo diha. Basin nalimtan nila nga importante niya labi na ron nga ting ulan baya. Oh yes sir. Ako lang ikuan sir, ako lang siyang i-refer kung unsa gid ang specific nga reason nga nung wala pa na siya nato na continue, but I think naa man gyapon tay minimal accomplishments ana sir. Dili lang ko makaingon gyud sa unsay specific if naa ba siya right of way nga issue, is it for the funding or naay revision sa plano nato sa kining mga approaches or unsa pa ka. Atong inato producer, you get somebody lawyer from DPW next week ato ning istoryahan kay kanang mga road right of way para nako dali kay na sulbaron kung di lang talawan ang mugunit sa mga proyekto. Ano din na patalaw-talaw din na. Kay kung talawan ka, wag ka. Unya ang klase nga talawan, di gyud na ganahan si Bina pudana ikaw laki talawan. Oy, boro na makikipadungog-dungog sa may. Nagisgot man tag kalsada unsa tay mga tanak ang Bina? Ma'am, dagan na magitay dalan gipang buhat, ma'am. Ang dalan padulong sa imong kasing-kasing, ma'am. Kumusta na daw, ma'am? Under construction. Under construction? Under construction paghihapon, ma'am? Or asa lang completion, ma'am? Nasa 90%, ma'am? Unsa, ma'am? Na-aspalto na sir. Na-aspalto na! Okay ra lang under construction basta dili lang under repair. Para dali lang makamove on. Dili na. Di na repair na. Na-damage, na-repair. Karon na-aspalto na. Nakakita ka sa among guest kaganina, ma'am, nga si Lieutenant Balmoria. Wala pa siya nakasulod sa Zoom ganina. Wala pa. Pero basi kita na siya sa ato ang FB Live. Attractive ba na sa imo ng mga men in uniform, ma'am? Okay raman basta kay butan ang gid sir. Butan to si Insign Balmoria. Kanang PMA-er, ma'am. Okay ra sa imo ng mga PMA-er. Depende. Tayo pa sa, nanabay nakatukbil sa pungango sa imong kasing-kasing? Huy, noon saan naman yung ano na po na showbiz naman niya itong interview. Ma'am, pasaylo si Kagahi Art. Ton, ma'am, kumusta ton, ma'am? Napugli naman. Nanabay nakapanag-iya sa imong kasing-kasing, Miss Bina? Sa pagkakaroon sir, as of December 18 na. As of December 18 na. So, pero napo na siya komplisyon. Bitaw, dagang kayong salamat, Miss Bina. Magbalik-balik yung pangutanan. Magpasalamat ka kang Mambina, kanis Mambina, di ra bagi kay ni siya pa-interview ka ng yani sa'yo sa buntag. Lahi ra gid ang gahi ni Bay. Kabalo ka, depende na kin siya ka istorya sa Mao galing. Kani mga pulis, mamili man na sila kin siya mga kuanon. Pero abot sa gahi ni Bay, dere. Ano man? Because we are very objective. Unya, very light. Unya, kumubira man gani gamay, no? Naayoy ka na. Di, napoy pinagsamahan, sab. Di ba, ma'am? Naman sa tayo pinagsamahan, di ba, ma'am? Yes, sir. Pag-iya mo sa ako. Nawa. Kadungog ka na. So, there's a chapter in her life that you are part of the story. Yes. Miss Vina, nakakasalamat. In behalf sa kaning DPWH, pakiregards ko diya lang ni Direktor o tanang mga district engineers nato diya. Salamat kaayo. Yes, sir. Sir, thank you po kaayo sa inyo, Sir Bern and Sir Art, and sa mga kapwa Kagahi. Daghang salamat ug maayong buntag sa tanan. Regards po daw, ma'am. Regards po daw. Oy, atong among regalo, ma'am. Pwede ra po mi mo dawat. Ay lang ng simento, ma'am. Napagdaghan balas ko. Ayaw na, inana. Thank you, ma'am. Thank you so much. God bless you. Ay, pagka-gwapa, my God. Beautiful girl, wherever you are. Dapat inganang i-require sa tanan mga mga ahensya, no? Ang mga spokesperson kanang may ingana ba? Gwapa. Gwapo. Sexy. Tangkad. Ano ba? Kanang para dili alimuot. Bala magsunod sa mga issue. Nganong wala man nahuman ninyong mga tulay.
Ma'am, kanang smile ra kaayo. Oh, ana ra gyud. Mo smile ra gyud sa mo. Oh. Pero kanang gao sa kusik maot kayong nagway niya. Grabe pa yung issue. Ha? Alimuot ay. Limuot pa. Alas 7:36, gugmang giahak mo sunod na. Kainibay, kainibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede gyud kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. The Frontline needs your help. Stay at home. 93.5 Home Radio Cagayan de Oro. It feels good to be home. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko ano lili ako mas kama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you. Oy, Lord, sa tanang mga nagtanaw karon sa among online sa Gahi ni Bay o sa Bitok University. Good morning! Uy. Unyan taon atong istoryahan ng kuana, kumustahon nato ang atong lakad sa panahon. O siyempre, Biyernes karon yan ang katapusang hugna sa atong gugmang giyak serye. Kung asa wala silito. Unya atong kuno unsay nahitabo ha. Og siyempre day mga igala ang atong Biramax, ang atong gumang giyak series atin sa atin ng Biramax Capsule. Miramax, Miramax, Miramax. Biramax, Max Gahi, Max Lami. Pwede gyud kalami. Kung kamo, nanay, namoy kaila inyong mga uyuan, inyong mga angkol nga nanay erectile dysfunction, mo ni number 1 solusyon ang Biramax Capsule. Balik. Kung kamo, medyo aktibo pa, okay pa, mugahi pa, way problema. Apan ang problema, dili maka-perform og tarong, anuman, stress, naigipanguna-una, kapoy, hago. Labi na diha sa inyong mga kuya, oy mga kuya, nga perminti kapoy, ambot lang ka unsay gikapuyan, pero siyempre naiuban mong naging pambuhat. Kanang stress, number 1 na, kanang magunaw na ka sa mga bayro nun, ang ending ana, sus, di na maka-perform og sakto. Mo ni ang dapat sa inyo, Biramax Capsule. Katupong di ang mga active kayo, pero ang problema kay pingis. Piling ninyo murag pingis. Usam na kung ba na nga pingis man, Brother Bern? Para di ka mapingis, para tuloy-tuloy ang ligaya, mag-Biramax Capsule gihapon. Ha? Ayaw mo kahadlok, kay nga naman, ang Biramax 100% all natural herbal capsule. FDA approved. Walay side effects, safe and effective. 269 pesos, duha ka capsule na siya para sa laki o babae. 2 capsules, ang usa ka capsule sa tinud anay lang, hantod 3 days. Dili nga gahi perminti. 3 days siya nga ingana ang iyang sensitivity. Tayhupan lang nimo, balik na sab. Ingana ka power ang kanang uban. Tulo ra ka oras, wala na dayon. Ang Biramax 3 days. Ang iyang sensitivity, kulba kayo mga kagahi. Bosa, ha? Exclusively distributed by JB Pharma. Yan. Nilo dia sa JB Pharma. Good morning, Ma'am Jinky. Kernel Edtana. Again, Biramax Capsule. O siyempre, ang ato punggong mangyayati sa atin ng Sabroso Chocolate.
Katong hilig mo, gikan mo magsimbang gabi. Ta gusto niyo magsikwate. Diri na mo sa kulba kayo nga tabliya. Ang sabroso chocolate. Purely made of pure cacao mo nang lami kay siya. No added preservatives pag yun siya and additives. Wide ingredients but their standard qualified cacao. Lami kayo. Usahay medyo pait-pait pero very healthy. Ay na ninyo daghan ni pag-asukar kanag yung namnamon yun yung kalami, ha? Bosa ayaw na og kumato mo sa mga convenience store, mga pharmacy, kung mangita mo og tsokolate o mangita mo og pang mga tabliya, kanina ang sabroso chocolate, Camigian's finest chocolate. Oh, ganyan na ang sumpay sa atong gugmang giyahak serye. Dear Kagay Bernie! Asa man si Lita? Nabaybas. Nabaybas. Ay, wala din. Si Lito niya to sa sayo kay niya to sa Lugait. Ambot, nagunsa sa dito. Kagay! Si tipanan na, si Iris Jean mo to, no? So ito'y pangalan galing sa si Iris Jean ba to? Iris Jean. Nga na in love sa foreigner. Nakalimtan na yun ako ang akong boyfriend. Nga si yung boyfriend mo? Si Junjun. Nalimtan na yun ako akong boyfriend nga si Junjun. Kay lagi. Grabe. Burag nadala na gyud ko sa akong gugma sa akong maong foreigner. Bosa nag-decide na gyud ko nga kaysa magtago-tago pa kay Junjun. Ako na lang gyud sultian siya sa tinuod. O humanon na lang gyud ang among relasyon kay hapit na pud mahuman ang among mansion. Mo ning problema lagi dayon ba? Og bahalag sakit man. Apan na kayo po ko nga tama po day akong mama gyud ay. Unsaong kumpaning Pinoy. Kung maglisod lang gihapon ko. Dili lang ko sa foreigner. Mukhang apa. Muhayag pa. Ang imong kaugmaon. O gingani ang naitabo! So nakalimot ka no nga anniversary na din nato. Oh. Ano pizza ron? Oh. Hala. December 18 man karon no? Oh, nawa. So nakalimot na ka. Ala pasensya gyud kayo June. Wala naman ang babe nga nung June na malay tawag ni mo sa ko. Pasaylo ako nalimtang yun na busy magugo lately kanang dagang kay pambuhaton ana. Busy? Asa sa imong foreigner? Ano man ito mong giingon nga di ka magpatintal? Unya, karon gabakang-bakang ka na mulakaw. Gusto na yung mga pang istorya, oy? Sa ibang istorya? Payon ingon pa ka nga, char-char lang tanan, ingon ka nga, pasakayan lang ni mo ng foreigner, ingon ka nga, ama. Takaron, asa naman ron? Nabisi na ka. Di na ta ka matawagan. Takaron, ingani. Nalimtan pag yun ni mo ang atong anniversary. No, sa naman yung kaitangan ni. Tanawan niya kung ice cream magidala. Nalanay na.
Katupan ning Lunes. Unsa na ron Birnis na, lanay na. Ay pasultihan lang ko nimo sa tinuod. Kung unsa man gyud. Kung napabay, future ang atong relasyon, duha. Kaysa tinud anay lang, buragwa na gyud klaro ang atong panag-uban. Pasaylo agugugon. Sige na, sala na ako. Akong sala, akong sala, akong dakong sala. Usa mga muyo kita Santa Maria kanunay ulay usa tanang mga santos o kaninyong mga igsoon. Pasaylo ako June pero abi man pugod na ako gon nga char lang gyud ang tanan. Mo man gyud akong plano gyud. Si mama na bisig pamugo sa tong foreigner. Apan unsaon tamang gyud nga sukan ni abot sa balay. Kung mainitan akong panit gaka-rashes nako. Wow. Karon pa ko nakatilog ka ng room nga aircon bitaw. Kana bitong karon pa ko naka-feel na kanang pwede ra man di ka mugawas kay ang refrigerator nara sulod sa balay. Tanindot man gyud mo tanog ka ng LED TV bitaw nga kana bitong HD bitaw gyud kaayo. Ta karon pa ko naka-feel na kanang ang refrigerator di gyud na para sa tubig lang. Butangan man gyud na day mga juice, mga karne. Kay sukat-sukat ang amo bitong refrigerator na puro ra gyud tubig tanan. Sa gripo pa gyud. So sa'yo pasabot din mo. So nasilawan ka sa mga gipanghatag niya. Wala ko gingo nga nasilawan sa gipanghatag niya. Hagas, nga na gini mo pananaw sa kuha. Ha? Hagas ko nasilawan. Talawa mong balay rong bagong pintal. Talami pag kayo kasi ilis-ilis. Pag Monday, pink. Pag Tuesday, green. Ano? Ikaw, amang kay kahalos. Bibigay kahalos ka. Hatag o bisag ilimnon lang sa kumama. Pagnawa din ng winta na ka. Wala ko ng winta. Sa atong panag-uban, hagas man ko mangwinta. Kisa may nangatag ni mong pantalon, di ba ako? Kato nang apply ka sa una sa mga NBI clearance, di ba ako yung nagbayad? Napay one time, kapila na mo hapit na putlan, kisa may nagluwas, ako pa. Niadto pa ko dito si Palco, nanawag pa ko kantotit para mapagtabang ko dito. Ha? Pero wala ko ng winta, wala ko ng winta ni mo, hagas ko mangwinta. Kapila na nga birthday si mo mga igsoon nga ako yung nagbayad. Kapila na nahapit may embargo ay mong motor nga ako pong gilukat, ha? Tamo yung kakarungan ng winta ko, hagas! Kapila na kagipalitan ng cellphone kaupat, tapos inyong ka nga nawala. Ta ingon kang imong giparapol, tangkisi nakadaog imura po mga igsuon. Wa man galing DTI rep, pero ninyong ka nga may galing imong auntie taga DTI. Kato nanghatag kong aircon. Oh. Tapos pagbalik na ako, nawala na, tanayon ni ka na misplace lang. Kada ko atong aircon, pero wala ko ng winta, wala ko ng winta. Tama na, sakit na kayo. Pasaylo apog ko, pero sa tinud anay lang, burag undangon na gid siguro nato niya itong relasyon. Kaya sa tinud anay lang, lahi ra gyud ang satisfaction sa foreigner. Ang imuha, burag ko nanutpik. Di lang ta maninood. Pasaylo agi ko, pero undangon na nato ni. Sakitan eh. Pwede ka na naipanglas nga duk-duk. Pag-ilom diha. Last lang bi. Break up 6 lang ba? Samok ba? Tanawag ipaspasan din ko nimo. Last na niya. Last na ni. Ana, inay gamay. Paspasin na pod. Ana, tapos inay. Kana, tapos paspasin na pod. Tapos paspasin gidayon. Kana, kana, okay, very, Hello, Ma! Hey! Ma! Asa man akong boyfriend nga foreigner? Nawala lagi diri yung mga gamit. Ikaw naman to siya nga mulakaw ka siya. Ay, pakita tanan to niya para gabi. Hala, nasinaw naman. Uy, may papel. Uy, na may letter. Please read me.
Smile before you open. Wala patasag letter, ma. Dear love, enough is enough. I just realized that I just made up a wrong decision. This is already too much. 25 refrigerator in one house is not a joke. Tanawa lagi mo. Inam ito tagi mga upat na ka-refrigerator, 24 na ka-refrigerator mga pangayo, God. Just to end the story, magbulag na ta. Kaya na kayo nako makaya ang gasto sa inyong pamilya. Og gikapoy na kusig ingon og Amerikano nga taga Indonesia man ko. Mo nang din na nako makaya, so mo nang magbulag na ta. Kamo na lay tiwas og bayad ana inyong balay. Ni surrender may gala. Ni surrender ang maong foreigner. Kidako ra kayo ang gasto. Kami mo dahil sa akin ang dahigon. Umabati ko sa aming batikoson. Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok. Kainibay. Kahit sa balita. Kahit sa kalingawan. O una sa ata magkagara-gara dili kay ang ulan hantodron ka palayon paghapon ato nga pangutanon ng pag-asa makauban nato atong weather specialist nga si Ma'am Luz Mercado. Unsa man ni nga atong ulan diri sa Rion, Ma'am Luz? Good morning kanimo. Naabay bagyo? Naabay cyclone? Salamat og may Ma'am Luz? ano na tayo disturbance or bagyo nga tropical depression Vicky ang maong local area kagahapon ng sa gabi binamonitor nakusog na o mo ng tropical depression Vicky. Kagaling alas 4 sa buntag karong adlaw na ang may mata ni tropical depression Vicky na Decentos or ang sentro sa tropical depression si Vicky na sa may gilayon nga 210 kilometro sa sidakang dapit sa Davao City. Yung padayon may gikusgon nga hangin 45 kilometros matagtak na doon sa Antonini. Pagkuro sa hangin nga na sa 55 kilometros matagtak na. Nagapadulong kini nga to sa kasadpan namin ang kasadpang direksyon sa gikusgon nga 15 kilometros matagtak na expected. Ang maong bagyo or tropical depression Vicky na ugma sa buntag may gilayon kini nga 20 kilometros sa sidakang dapit sa Davao City. O maka-exit na sa atong Philippine Area of Responsibility pagka-Domingo sa gabi. Ang tropical cyclone wind signal noon nakapikto sa Luzon area sa Coyo Island, Cagayan Selyo Island. Samtang sa Visayas, southern portion sa Leyte, southern Leyte, central o southern portion sa Cebu. Apil na sad ang Camotes Island, Bohol, Siquijor, Negros Oriental o Occidental, Guimaras, central o southern portion sa Iloilo, samtang din sa Mindanao. Dinagat Island, Surigao Norte, Surigao Sur, Agusan Norte, Agusan Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, Northern portion sa Davao del Sur. Apilsad ang Camiguin, Bukidnon, Dinis sa Misamis Oriental, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Lanao Sur, o kubang portion sa Northern portion sa Maguindanao, Cotabato City, North Cotabato, Northern portion sa Buanga del Sur, apil ang Northern portion sa Zamboanga del Norte. Din aduna sa heavy rainfall warning issue 1, din sa orange warning level sa Agusan Sur o Agusan Norte, Surigao Sur, Davao Oriental, Davao de Oro, Davao Norte o Bukidnon. Samtang ang yellow warning level sa Davao City, din sa Misamis Oriental,
Misamis Occidental, Misamis Occidental, da Lanao del Norte, Lanao Sur, Maguindanao, Camiguin, Ma'am Luz. Surigao del Norte, Ma'am Luz. Cotabato. Din atong paymangno, atong mga kaigsoon ng karong panahon na samtang naapas kini ang tropical depression nga si Vicky o makaapekto labi na sa mga residente na moyo daplin sa Sapa, Tuba o sa mga landslide prone areas. Binantayan sila silang palibot. Labi na kung adunay padayon nga kusog pagbunok sa ulan. Ma'am Luz Mercado, Para ma'am. sa adunay kalit na flash floodings or landslide sa maong mga lugar. Ma'am Luz. Ang oras karon alas 7:58 na sa Ma'am Luz. Ikan diri sa Pag-asa DC, Mulugan, El Salvador City, Luz Mercado reporting. Ma'am Luz, Ma'am Ma'am Luz. Ay, Luz. okay, go. Yes, go. Kanang unsa man ni expected landfall ani nga bagyo? Ay, okay. So, ang first landfall niya is expected pag dito in between sa Surigao del Sur, Lingic Mga area. kanus ani siya, ma'am. Mga kanus Sa ani. Davao Oriental sa Boston area. Mga kanus ani, ma'am. Expected, ma'am. Biyernes man taron. Okay, so expected ang maong ang pag-landfall niya, first landfall niya within 12 hours. Oh. Okay. Ikan karon. Daghang kayong salamat, Ma'am Luz Mercado, weather specialist sa Pag-asa. Thank you so much. Oy, ang atong kon mo dawat ba mo og bisita sa Pasko? Ang ingon ang 30% o 33% miingon mo dawat. Mo abi-abi mi. 25% ingon nga dili gyud mi mo dawat. No entry. Ayaw kay pandemic. Pero ang 43% Nga kung magdalag regalo, kung may regalo pwede. depende. mga salbahis mo. Depende ra rin nagyapon may ga. Good morning kang Angel Yagma. O good morning kang Jongjong Labis, Lab Noy Noy. O sa magginikanan ni Lily de Rosario o Neri de Rosario sa Taytay, El Salvador. Gikan kang Mary Hope Delfin del Rosario. Ingon pa si Ma'am Joy Martinez. Grabe man yung pangutana ka, Ma'am Bina. Oy, out of topic naman na. Ha ha ha. Good morning, Rowena Caracol. O Francis Melanie Gabor, Raquel Lapot Aloro, good morning. Osio Ener, good morning. Believe Juke ko ninyo. O Evelyn Acaba, good morning. Sikat na kanyang programa, salamat. Salamat. Love kaya baya magdadaro. Makailad Jod, kinsa ka makailad. Si Bernie ba o si Jeda niingon nga ang inyong bisita kayo na nga si Lieutenant Balmore Jr. Basta Jr. Gwapo. Actually, Malvern Jr. Yugo. Malvern Eugene Esparcia Jr. Oo. Daghan po diya sa kanang mga taga-puntod, labi ng Ladesi Balmoria, first, unsa ni sila, mga gahi gyapon gikan pa Teresa Siradhan, o sa tanan na to mga kuan diya, tanaw, paminaw, daghang kayong salamat ninyo. Wow, puro kayo ta, Biyernes nga Biyernes. Biyernes na Biyernes. No? O siyempre, sa may muna to, nga, next week, Pasko na ba yan? Pasko na. Pasko na. Sugbal lang tagbulinawan eh. Panga sa Bulinaw. Panga sa Bulinaw. Daghang salamat sa iyong pag-uban-uban for another week. Paspas kayong panahon, Biyernes na. Enjoy mo sa inyong weekend. Medyo bantay-bantay mo kay ulan-ulan. Karoon na, ligyas-ligyas yung mga panahon. Maglandfall ang bagyo. Ayo. Siyempre, wala tayo ikong panahon. Makita-kita na po kita sunod simana. Susamang takna, susamang istasyon. Timaning ang katawan nga doon ay gahi. Ligdo nga baruganan, may maitampo kalambuan sa atong katilingban, kini ang inyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. O ginumdumi nga ang bana nga gahi sa uban. Di nagyan mulingin kini si Bernie Bitok-Bitok. Og syempre, happy weekend yung tanan, gikan sa Gahi ni Bay. Happy weekend! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da.
home.